kinabuhing bukid. Kami sa among pasakan. Ano among pasakan. Ito may atong mega turtle. So on ko kay the turtle at ka. Nani da kumuwan. Layo pa gani. Okay, so on the turtle. Ba o. Manungag na. Ano siya? Tamnangan na ni. Di pa uy, sa pilon pa gani ni. Ha? Sa pilon pa gani ni. Kinsa? Mungkin ka na mo sige. Ari ra ko. Nanang bikurawan man eh. Dali. At sa kay gipa ako amigas. Tisam ni gikan mga amigasa uy. Awa gadi ana, napo kagapundo di. Oh, saon man ni nako. Oh, mistag apog duhaw. Oh, ini pokok. Wala. Man imong kamot ba? Nana din na pag-andar. Iduot ayaw buhi kay dagan ka. Mapiskan ka. Pwede ra good. Ay, uwan taayo nanilong ni aring kabulihan. Ani kay gapuwa ko. Suga sa uwan oy. Hala. Uwan, naabtan ni uwan, maligo ni sa uwan ron. Gusto keng kabaw, tanaw na ko. Masuway yung takog turtle. Nauwan man. Ito lumag ha. Ito lumag. Bantay na lumag ka. Batak naman din ka. Dauwan man. Dauwan naman. Kadungog. Yan. Hawaiian dance. Hawaiian dress. Ano siya? Ano siya mo Hawaiian dance?
Uy. Ay, mulot nami. Itong kamot. Ayaw, agi, anak, pinitid. Kapaw. Di man naman ningag. Nungag. Kapaw. Asa mo kupagyaw ni mo, ane? Hindi ka agi. Agi mo gani pa niyo ako kabukas ito. Aray. Tora manggod di man daw. Nanay kabaw. Hala, naay kabaw! Naay kabaw! Ang kabaw! Ang kabaw!